We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsal. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita ang mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Patay ang usa ka 19 anyos nga siklista human madas magi og usa ka sakyanan. Nahitabo kini diha sa barangay Dumlong, Dakbayan sa Talisay. Nasairan nga nagkadugo ang ulo sa biktima. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Nagkadugo ng ulo nining 19 anyos nga biktima sa dihang girespondihan sa kapulisan ug sa emergency response team. Gilas yang si Jomeri Rodriguez, taga-Laray San Roque, Dakbayan sa Talisay. Kinsa namatay gyud sa tambalanan. Mato sa Talisay City Traffic Police nga nagbisikleta pa uli ang biktima niya ng kadlawon sa dihang nadaspagan kini sa auto. Nasettle ra ang maong insidente human nagkasabot ang pamilya ni Rodriguez ug sa nakadasmag nga abagahon ang tanang galastuhan sa pagpahiluna sa biktima. Aron kalikayan nga may tabo pa kini, pahinumdom sa Pangulo sa City Toda sa mga nagmaniho og sakyanan nga dili gyud magpakusog og padagan. Either naa ka sa National Road, Main Road, or secondary roads, di gid ang gihapon kumpensahan. Lagi katuo siya og mingaw ang daan, mo nga kusog ang iyang pagpadagan, samtang kusog ang iyang pagpadagan, wa dayon siya makabantay sa nagbisikleta. Hangyo sab niya sa mga nagbisikleta nga magsulob og pangproteksyon sa kaugalingon. Gawas nga magsulob og reflectorize, magbutang gid og mga suga nga blinkers diha sa ilang nga mga unit, unya kinahanglan magsulob lang gyud og helmet. Uba ni June Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Arestado ang usa ka lalaking sospek sa pagpangarnap sa usa ka pribadong sakyanan nga giparking sa may kilid sa daan. Apan mihimakak ang suspitsado sa iyang kalambigitan sa maong krimen. Adunay live report si Nico Cirino. Nico. Yes, Bob, gumikan ining minor nga traffic incident na bisto kining suway nga pagkarnap unta sa usa ka sakyanan. Sa Police Station 6 sa Mandawi gitanggong ang sospek sa carnapping. Nadakpan kagahapon sa taga-Kanduman Police ug taga-Talamban Police Station si Alfred Santillan, 37 anyos. Una niini, may report ang tag-iya nga gi-carnap ang iyang sakyanan nga close type multicab ni atong miaging adlaw. Nakaparking lang unta kini sa kilid sa daan. Sa pagka-recover sa sakyanan, nailisa na sa sospek ang plate number niini. Apan na-identify gihapon sa tag-iya, pinaagi sa papeles sa sulod sa sakyanan. Na-involve man accident ang katungkuan. Katong traffic accident ba ang sakyanan nga kuan gikarnap. So dito naghatag na mog lead para ma-follow up magkanda kog follow up. So positively identified man sa ang suspect ug unit nga sa tag-iya. Gawas kang Santillan, may usap pa siya kakauban nga gipangita karon sa kapulisan. So kapark lang ni siya sa kilid sa daan at mangrid siya ang ipuyan. Nagayon na. So mo to nga murag i-park na niya.
So nakahigayon na ang suspect o pagkuha. Sa pagkuha namo sa habig sa sospek, limitado ang iyang tubag. Gihimakak niya nga siya gyud ang miplano ug igo ra matud pa siya nga gipa-drive. Nag-comment sa ka, dili ako gumawa na. Hindi sa may kabuhat sa ila ka? Oo na, wala na dili. Yes, Bob, karong Lunes gikatakda nga i-file na sa kapulisan ang kaso. Subay sab ni nilang pagpangita pa ning gikitahong responsable may utok gyud sa maong krimen. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report. 7,800 doses sa Pfizer vaccine ang ginakdang dawaton nga bahin sa Dakbayan Sugbog gikan sa Department of Health. Kini ang gipahibaw ni Mayor Edgardo Labella nunod sa pagpadayon sa vaccine rollout sa syudad. Wahinon masayri kanus kini mahatag aron magamit usab dayon sa priority sector. Gawa sa Pfizer ana asay dugang 27,000 doses sa AstraZeneca nga nadawat na sa Dakbayan. Samtang gipadayag ni Mayor Labella nga wa siya'y nabatyagan nga epekto sa lawas human siya nabakunahan og Sinovac. Ako sa hibaw ang kini din Pfizer doon ay tie-up sa FS Willing nga doon ay facility nga minus 70 degrees Celsius nga facility. Babag senior high school students nagsugod na sa ilang limited school-based immersion. Atong sayran sa report ni Luan Merondina. Human makakuha og pagtugot gikan sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa DepEd Lapu-Lapu City Division, nagsugod na karong buwana ang limited school-based immersion sa mga senior high school students sa Babag National High School nga mikuha sa Technical Vocational Livelihood Track. Gikan sa dressmaking, video graphic design, computer servicing, mini hotel housekeeping, food and beverage, cookery ug bread and pastry. Gisiguro hinoon gihapon sa tunghaan nga mapatuman ang mga health protocol. Sa entrance palangdaan may triage na aron makuhaan og temperatura ang matag tinunan ug magtutudlo nga mosulod. Naka-face shield ug face mask usab ang matag usa. Aron masiguro nga mapatuman ang physical distancing, tag-5 ka estudyante lang per track per week ang tugutan. Ug tungod kay 80 hours lang ang gikinahanglan sa immersion, makumpleto na nila kini sulod lang sa 2 ka semana. Dayag usab ang excitement sa mga estudyante nga nakapadayon na sila sa ilang pagtungha. Kinahanglan gid nato nga mahon ang skill sa atong mga bata kay ang ilang padulngan right after senior high school is either trabaho, kolehiyo, and negosyo. So kung atong mga bata dili pa sila ready nga mo eskwela college, so pwede sila nga magnegosyo. Gipasabot ni Michelle Abuton, focal person sa work immersion sa Babag National High School, nga gisunod man nila ang tanang mga rekisito aron makasugod na ang ilang mga tinunan sa immersion. Iyang gipasabot nga lisod nga home-based ang pagpatuman sa Technical Vocational Livelihood Track kay nanginahanglan kini og mga ekipo. Ug sagad sa mga tinunan sa mga public schools, walay ingon niini nga mga gamit sa ilang mga panimay. Ang mga ginikanan ming-approve sila og mag-school base kay wala sila mga gamit sa school. Usap pa, ang sa bread and pastry, nag-offer po tag bread and pastry diri sa tong school, apil siya sa TVL nga track. Wala may mga oven ang atong mga bata sa ilang balay. Gawa sa Babag National High School, nahatagan na usab og pagtugot ang Santa Rosa National High School sa Ulango Island. Ang Dakbayan sa Lapu-Lapu, may napo ka mga tunghaan sa senior high. Except sa katong ni request sa Babag o katong sa Santa Rosa, other senior high school were already approved nga mukandak sila home-based immersion. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Luan Merondina, og kini ang akong short dokyo. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kay nahuli ang kawatan, porsigido gyud ang biktima, mopasaka kini og sa kaso sud sa duha ka adlaw nga mga paningkamot nasikop kini nga notado na diay nga kawatan nga giilang si Danny J. Liston sa post ni Dan Kane Suarez na sayran nga gilungkab ang ilang buhatan.
nitong Mayo 11 sa kadlawon. Nada sa mong kawatan ang unom ka mga laptop, singsing ug kwarta nga mo kantidad og 130,000 ka pesos. Sa dihang nasikop na sa Cebu City Police Office ang suspect na recover usab ang mga kinawat nga mga butang. Apan hangyo sa biktimang si Suarez sa uban pa mga biktima nga mopasaka gyud usab og kaso batok sa suspitsado. Pila mong baligya sa laptop? 5,000. 5,000 asa nimo gibaligya? Sa may office. Lima aning tawhana, ilang iduso jud ang kaso og pangusgan jud nila. Dili kay mo report ra ana o repost lang kay kani mga tawhana mugara. Viral traffic enforcer sa Cebu City pasidunggan sa city government sa gipakitang kaaghop ug kaloyo act of kindness sa mga tawo na kinahanglan. Ano yung report? Mao kini ang viral video sa 55 anyos nga si Lanibeth Morales, traffic constable sa Cebu City Transportation Office. Gihungitan niya ang usa ka babaeng may apan sa panglawas ug anaa sa asiras. Kada adlaw di ay kining pag-abuhaton sa lady enforcer nga nag-alagad sa syudad sulod na sa 25 ka tuig. Ang kamingaw niya sa iyang inahan nga masakiton dito sa Negros, mao'y nagtukpod niya nga moserbisyo ngadto sa iyang isig ka tawo. Wa man jud ko kauli sir since pandemic kay taga Negros jud ko ba niya. Ako mama no. Na hospital niya tagaan sa 2 years mo nang kana mga tigulang nga. Ako na lang ikon, ako love sa mga tigulang kay ako mama di ko ka serbisyo kay naabang ko diri. Ang ipakitang kinaiya ni Morales, nakaabot ka Mayor Edgar Labella kinsa natandog ug nakadayeg sa gihimong pagpakabana nini. Matod sa mayor nga ilhon sa syudad ang nahimo ni Morales. This will not go unnoticed. The city government recognizes this act of kindness and charity coming out from your heart. For the record lang, Mayor Lanibeth Morales. Mensahe sa mayor ngadto sa ubang mga kawani o nagserbisyo sa gobyerno. Hinaut-unta ang uban natong mga empleyado ingon ani sad no nga kamaumutan sa mga nagkinahanglan. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Patayng lawas ni Lapu-Lapu City Councilor Joe Dungog gidana sa Lapu-Lapu City Hall karong hapon alang sa ipahigayong necrological service. Hayaon ang patayng lawas sa konsihal diha sa City Hall hangtod karong gabii ug gikatakda na kining ilubong ug sa hapon sa usa ka pribadong samang. Namatay si Dungog tungod sa cardiac arrest mugna sa gihambing niining sakit sa atay. Ang 63 anyos nga si Dungog nagsilbing kapitan sa Barangay Gunob sulod sa tulo ka termino ug nahimong ABC President ni atong 2013 hangtod 2018. Pagka 2019, napili siyang usa sa mga konsihal sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug aliado sa mga Radaza. Nagabahad na ang Provincial Health Office sa Negros Oriental sa mga rural o city health offices gumikan sa kahinay sa ilang pagpamakuna. Matod pa sa tigpamaba o Assistant Provincial Health Officer sa Negros Oriental nga Dr. Lilan Istasyon sa kapin sa 13,000 ka mga medical frontliners and health care workers katunga pa lang ang nabakunahan. Gani kapin pa sa 800 o 8,000 ang mga nabakunahan nga nagalakip na ang mga barangay captain, mga rest reduction officer o mga barangay health workers. Tungod din nakahukom ang Provincial Health Office nga gamito ng bakuna sa mga senior citizens o katong adunay mga comorbidities kun dili gyud magpabakuna ang mga nahibilin nga mga healthcare workers. Naghuwat usab ang mga pulis, sundao, mga magtutudlo o gabisan ang mga kawani sa kagamhanan. Bahad sa Provincial Health Office nga bawian o bakuna ang mga taga RHU o City Health Office nga hinay mamakuna o ihatag kini ngadto sa laing mga local government units nga paspas ang vaccine rollout. Pasabot sa Provincial Health Office nga kinahanglan paspasan ang pagpamakuna aron makabot ang herd immunity sa higayon nga mabakunahan na patok sa COVID-19 ang 70% sa 1.4 million nga population sa Negros Oriental. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Walay nakaschedule ang mga operasyon tuli sa Mandaue City nga sagad buhaton matag panahon sa ting-init o summer. Awhag sa mga opisyales sa mga kabataan o mga ginikanan nga adto na magpatuli sa mga pribadong doktor o mga klinik. Ang report ni Nico Serino. Di sama sa naandan sa wa pa ang panahon sa COVID-19, walay nakaschedule karon nga Operation Tuli sa Mandaue City. Mato di Committee on Health Chair Councilor ni Risa Sun Ruiz, walay mga civic organizations nga mitakda ni ining kalihukan. Ang City Health Office busy sab sa vaccination program ug pagtubag sa COVID-19 concerns. Dugang sa konsihal, di pa sabyod ang ayang irekomendar ang ingon ini nga mga kalihukan karon. Di pa mi kayo ma-assured nga, di pa mi kay kampante nga dunay ingon nga pundok-pundok sama nini kay inigtuli ra bas bata mutsabaw gawas ang laway di takibaw no nga ang bata ma-infected or whatever no mo na nga naglikay lang usa tap. Awhag ni Ruiz sa mga buot magpatuli muadto na lang sa mga pribadong klinika. Mas maayo sab nga di gyud magdungan-dungan sa kalihukan aron malikayan ang panagtapok. Ato na sila private doctors, sila na lang o kanagi magpatuloy. Dili na katong prasuna nga maglinya, magsighilak mga bata, magdasok. So dili lang usa na. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Giklaro ni Mayor Edgardo Labella nga wa pa mapuno ang mga hotel sa syudad sa gihimong quarantine facility ug mamahimong kapuy-an ilabi na sa mga OFW o returning Filipino overseas. Samtang nagpaabot sa resulta silang swab test. Kung magnegatibo ang resulta, mamahimo na kunong mubalik sila mga Pinoy-anan. Samtang gamay na lang usab kayo ang mga tao nga anaa sa mga barangay isolation facility tungod kay nagkaubos naman ang kaso sa COVID-19 sa syudad. Gani ang NOAA Complex sa SRP ginagdang sirad ana sa katapusan nining buwana. Wa pa ta kanang gitawag overwhelmed. Doon na patay daghan pang bakante nga mga hotel. Hibaw kaning sila daghan kaayong hotel, wa pa ta mo overwhelmed. Ang atong isolation facility, ang atong barangay tulo na lang gani kay wa naman tayong gisod. Sa gugma ang pagpakasal, way gipili nga edad o panahon. Kini ang gipamatud-an ni ining mga senior citizens nga karon pa nakadesisyon nga magpakasal. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Nag-trending kining post kalabot sa pagpakasal sa 34 na katuig nga mag-live-in partner nga sila si Henry, 62 anyos, ug Julia, 63 anyos, kataga barangay poblasyon sa Talisay City. Aduna na sila upat ka mga anak ug unom ka mga apo. Apan karon lang sila nakadesisyon nga magpakasal. Aron mahimong ehemplo sa ilang mga anak kinsa wa pa usab nagpakasal. Ang naandan nga once-day garden wedding nga i-officiate ni Mayor Samsam Gulyas nahimong mas espesyal tungod sa magtiayong Henry ug Julia. Sa unom ka parisan nga nagbinyo, sila ang labing tiguwang. Nakaagni kini sa atensyon sa mga netizen ug bisan sa mayor, maong nag-trending ang ilang mga hulagway ug video nga gipost sa social media. Ilabi na sa gipanaa di Tatay Henry ug Nanay Julia sa usag-usa. Julia, mahalang kung tandaan ko ikaw hangtod sa pitik sa kong kasintasin. Ang gap sa huling hilinga. Hantod o dapat ang kinabuhit. Higugmaon ko ikaw. Sa post ni Mayor Gulyas, iyang gitawag nga inspirasyon ang duha kay dili pa uwahi ang tanan kun gugma na ang basihan. I hereby pronounce you husband and wife. You may now kiss your bride. Oba ni John Sulod. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Ani ay makapatandog kaayo nga nagpakatap sa #SpreadKindness. Usa ka pulis sa lalawigan sa Siquijor nga si Police Staff Sergeant Gina May Paalisbo mipa-breastfeed sa 7 ka buwan pa lang nga bata. Natumong usab nga didto sa police station ang inahan sa Masuso ug dihang mipauli sa Panimay, nabantayan sa pulis nga gigutom ang bata. Sa walay pagduha-duha ug wa magpakuli, gipatutoy ni Sergeant Paalisbo ang baby boy. Usa-usab ka inahan ang pulis, mao nga grabe usab ang iyang pagbati ngadto sa bata.
Bisan sa kabisi sa kapulisan, ilabi na ning panahon sa pandemya isip mga frontliners apan ang paghatag og bilis sa katawhan usa-usab sa ilang prioridad ug sila usab ang salamin sa #SpreadKindness. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipaniguro sa Philippine National Police nga mahiadto gyud sa mga kamusa nga hutong sa katalingban ang ayuda nunod sa pagpahigayon sa ilang grand launching sa Barangayanihan program. Ano ang report? Kinsa man ang haom nga matabangan sa gilusad nga pagpakabana sa uban sama sa barangayanihan sa kapulisan. Kini ang buot nilang masiguro nga mahiadto ang ayuda sa mga tao nga tinuod nga nagkinahanglan. Atol sa simultaneous launching sa programa gikan sa National Headquarters ngadto na sa mga regional offices sa PNP, gipakita ang nakadiyang ayuda nga giandam alang sa katawhan. Naglakip kini sa bugas, dilata, mga utanon ug naapagani mga tsinilas ug ubang mga produkto. Suportahan og maayo ang programa sa atong mahal nga Chief PNP, Police General Guillermo Lorenzo T. Ilyasar, kining Barangayanihan Health and Food Bank. Kay usa man sa taon ni nga makita nato nga sa ginagmay nga pagi makatabang ta sa atong mga kaigsuonan nga nasa kalisdanan karong panahon. Sa pangutana kung masustinihan ba ang barangayanihan, tubag ni Police Brigadier General Ronnie Montijo nga posible kini uban sa abag sa mga pribadong organisasyon nga misuporta sa programa. Wa dili magkuan ang atong mga kaigsuonan nga mosuporta para ang sustainability magpadayon gyud ug mahimo adlaw-adlaw. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gibuhian ang pito ka mga gibansagang Buckwheat School 7 nga giarestos kapulisan niadtong Pebrero nining tuiga sulod sa USC Talamban Campus. Sila mga kauban sa mga batang lumad gikan sa Mindanao nga matod sa kapulisan ilang girescue human mireklamo ang ilang mga gidikanan apan gisumpaki kini sa mga sinumbong og sa grupong nagpaluyo kanila sanglit matod pa adunay pagtugod sa mga ginikanan ang ilang pag-anhi sa Sugbo. Gipasura sa Provincial Prosecutor sa Davao Oriental ang kasong naglakip sa child abuse, anti-trafficking in person, kidnapping ug serious illegal detention. Subay nini gimando sa piskalya ang pagbuhi sa mga dinakpan. Gihangop usab kini sa National Union of People's Lawyers ug gipatuman sam sa kadakuan sa PRO7 ang hukom sa piskalya. Pipila ka residente sa Barangay Bakayan ning syudad sa Sugbo nakabinipisyo sa ginagmayng ayuda. Sayo pa sa buntag, naglinya na ang mga mulupyo nga nagrasyahan sa gitawag nga pantawid gutom sa barangay. Ang mga utanon, bugas, noodles, dilata ug uban pa hinatag sa ubang nagpakabanang mga residente. Ubos usab kini sa paninguha ug paningkamot sa mga opisyal sa barangay ug volunteers. Mapasalamaton usab kaayo sila nga bisan sa ginagmay apan daghan ang nalipay. Hayan aduna pay laing hugna sa ayuda nga malambigit usab sa mikatap na nga community pantry. Kini atong latest weather update Friday, May 14, 2021 ug sa latest information ng bagyong Krising. Ang Tropical Depression Krising nahimo na lang na low pressure area ganihang alas 8 sa buntag ug padayong kini nag-irog padong sa may sulusi sa mosunod ka 6 hangtod sa 12 ka oras. Ganihang alas 10 sa buntag ang sentro ng low pressure area na sa vicinity ng Piagapo, Lanao del Sur. Padayon ta mag-monitor sa latest development kining low pressure area. Ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati na panagsama panganoron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw.
Ana paghihapoy pipila ka mga pasahero sa mga sakyanan di pasiruan sa dakbayan sa Talisay nga dili magsulob og face mask. Hinungdan nga matagkaron og unya ang City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon CC-TUDA mihimo karon og random inspection. Mando man sa mayor nga dili nasikupon ang wala mag face mask apan nagsunod usab ang CC-TUDA sa ordinansa pag-penalize sa mga drivers nga nitugot sila mga pasahero nga wa magsunod sa mga health protocols. Gumikan ni aduna gihapoy pipila nga naisyuhan og citation na ticket din adunay multa nga 500 pesos. Sa LTO o sa LTFRB, so kung panalitan sila mo'y makakandak sa mga operation, kana mo'y medyo maproblema tungod kay mo issue naman og mga TOP. Dugang mga multipurpose building ang planong tukuron sa Mandawi City. Mato ni Mayor Jonas Cortez nining tuiga mao kini ang gusto niyang tutukan magamit ang mga edipisyo sa nagalain-laing katuyuan sama sa evacuation o bakaha isolation center. Gipadayag ni Cortez nga subay gihapon kini sa komprehensibong COVID response nunod niining nagpadayon pang pandemya. Usasad sa kuanday nato atong gipaningkamutan nakakita gitaon sa kalisod nga wa tay mga isolation, wa tay kaning mga emergency relocation bitaw nga permitang mag-agad sa atong eskwelahan. I wanted to focus more on providing kanang mga infrastructure nga makatubag sa atong panginahanglan. Mga barangay health workers sa Mandawi City giawhag nga mangunay sa pagpamakuna aron sila mismo makaagni sa mga tao nga magpa-vaccine. Gipadayon kaganiha ang vaccine education campaign sa syudad nga gitambungan sa mga sakop sa central barangays. Laing 5 ka mga barangay na usab ang gipatambong sa half-day seminar kabahin sa kaimportante sa pamakuna. Nahibaw-an nga may pipila pa ka mga health workers nga wala pa nakapabakuna bisan kun apil sila sa A1 o first priority sa gobyerno. Nang hinaot sa Committee on Health Chairman ni Risa Sun Ruiz nga masabtan nila ang kamahinungdanon sa pagpamakuna batok COVID-19. I hope nga with this, no, kay namang yung mga doctors nga maoy mga experts na sila mga pangutana, makinig sa sila mapabakuna la sa taon sila. Unya makaauhag sila nga mapabakunahan sa Sa labing uwahing kalambuan sa COVID-19, subling mitaas ang bag-o mga kaso nga natala sa DOH-7 kagahapon. Misaka ang active cases ngadto na sa 3,477. Sa Cebu City, 38 ang bag-ong mga kaso apan miubos sa 569 ang total active cases. Samtang 14 ang napuno sa kinatibuk-ang 350 active cases sa Lapu-Lapu City. 11 sab ang bag-ong kaso sa 240 ka mga active cases sa Mandawi City. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, pabilin ang Bohol nga dunay labing taas nga active cases nga miabot og 1,062. Humanapun-an og 51 ka mga bag-ong nagpositibo. Mikunhod sa 569 ang active cases sa Cebu Province, 569 ang active cases sa Cebu Province, 61 ang bag-o. Sa Negros Oriental, 671 ang total active cases, may 92 ka bag-ong kaso. Samtang nagpabiling 16 ang active cases sa Siquijor ug walay bag-ong infection. Sa Eastern Visayas, 572 ang active cases, humanapun-an og 74 ka bag-ong kaso. Karong adlaw, miabot na sa 1,131,467 ang total COVID-19 cases sa nasod. 58,986 niini ang active cases, kundiin 6,784 ang bag-ong mga kaso. Samtang sa 161,188,177 nga mga kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan, muabot sa 3,344,757 ang gibawian sa kinabuhi. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga kapuso, kitag mga Pinoy, kugihan gayud og maayong mangita og diskarte sa kinabuhi. Sama na lang ni ining batan-on nga naghanep buhay. Atong tan-awon pinaagi ni ining report.
Sa barangay Sabang sa Danau, adunay pinalahi nga pagluto sa budbud. Dili ang naandan nga dahon sa saging, kundili lukay ang gigamit sa pagputos. Nagtinabangay sa paghimo silang Grant Franklin Gonzales o ang iyang iyaan. Medyo kuti ang proseso. Dili man ing anak kasayon apan wa kiniig sa paya ni Gonzales basta adunalay pang extra income. Hinuon per order lang ang ilang paghimo sa budbud sa Lukay. Matod pa ni Franklin nga dako kayo kini og natabang kanila ilabi na nga pandemya pa. Dako jud kayo kay more adihar jud may kuhag income gid sa sulod sa kuan pinakabuwan. Sa panahon karon gikinahanglan gyud ang diskarte sa kinabuhi. Manikay-sikay bisan ginagmay basta panghanep buhay. Uban ni Clans Gabutin, Chela Valiena, Balitang Bisdak. Mga kapuso, at ang iunya sa 24 oras kay ipaila-ila na ang bagong mga host sa Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96. Busa, tutok lang mo mga kapuso sa 24 oras. Mayong hapon sa tumang kapuso diya sa lalawigan sa Siquijor, Bohol, Negros Oriental, Samar o Leyte provinces sa labi na sa Hilongos o Maasin sa Giwan o Ingumas Dumaguete. Kusog na tada, pinagis Channel 5 ha. O sa ato mga international viewers, amping mo kanunay mga kapuso. Ug mga kapuso, inyo makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw sabang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Dahan salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod ng Kisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso and happy weekend.